Okay, mayong gabi ka natong tanan mga igsoon. Ako dai si Robinson Bordo Adlawan. So, ang akong tumong og tuyo niini mga igsoon nga maghimo niini nga video nga presentation tungod kay gusto ko mga igsoon nga musangyaw kaninyo. Musulti sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon usa ka butang, usa ka giya, usa ka butang nga importante alang sa ato nga kinabuhi. Kailangan kaayo magtagad ta sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Kaya pagtagad sa pulong sa Ginoo, usa ka butang mga igsuon nga makapahupay sa ato nga kaguol og makahatag og seguridad sa atong kinabuhi. First time pa nako nga maghimo niini nga video mga igsuon, apan panikamutan ako nga sa akong paghatag kanyog mensahe, ato gayud matun-an og sakto gayud mga igsuon ang unsay ipasabot ni ini nga bersikulo nga ginutlo nako sa Biblia. Ang ginutlo nako sa Biblia mga igsoon makita diha sa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 1 hangtod sa 11. Now tun-an ni nato karon mga kaigsuonan og unsay pasabot ni ini mga igsoon. So di ta maglangay mga igsoon ini kagabhion, atong tun-an gayud ang pulong sa Ginoo kay importante kayo ang pagtagad ni ini mga igsoon. Now dire mga igsoon nay dunay usa ka magbalantay mga igsoon nga makita nato diha sa Ezekiel 33 1 hangtod sa 11. Kapitulo 33 bersikulo 1 hangtod sa 11 sa Ezekiel. Now ning kagabion mga igsoon, dunay atong paghisgutan diri mga igsoon nga usa ka magbalantay. Sa panahon sa mga Israelites mga igsoon, nakita nila mga igsoon sa ilang nga panahon, ka ang ilang nga panahon dunay mga kasamok, mga kontra, adunay mga butang usahay mga igsuon nga bantayanan kay nila. Muna sa ilang grupo mga igsuon during sa mga Israelites mga igsuon, ang nahitabo magpili sila usa ka tawo nga magbalantay mga igsuon. Og ang magbalantay mga igsuon, grabe kaayo kagamit sa mga katawhan sa mga Israelites. Muna ni kagabion mga igsuon, atong tun-an karon diri mga igsuon ang usa ka magbalantay nga naa diha sa Ezekiel 33 1 hangtod sa 11. So atong tun-an karon mga kaigsunan, matud pa di mga igsoon, og ang pulong ni Jehova midangat kadako nga nagaingon, ang anak sa tao sumulti ka sa mga anak sa imong katawhan og umingon ka kanila, sa diha nga dad-on ko ang espada ibabaw sa usa ka yuta, og ang katawhan sa yuta magpili og usa ka tawo gikan sa taliwala nila og ipahimutang siya nga ilang magbalantay. So sa panahon mga igsoon, ang pulong midangat sa mga katawhan mga igsoon sa mga Israelites. Unya giingnan gayud mga igsoon ang Ginoo. Nig-ingon gayud ang Ginoo, anak sa tao. Ang gimention di mga igsoon, anak sa tao. Wala mingon og anak sa mananap. So gidirect magsulti ni Ginoong Hesus mga igsoon, ang gidirect ni Ginoong Hesus pag-ingon, anak sa tao. So nagpasabot mga kaigsuonan nga ang iyang pagdirect pagsulti sa maong magbalantay didto gyud sa usa ka tawo o sa mga katawhan sa mga Israelites. So nag-ingon rin mga igsuon sa ato ang bersikulo nga sa diha nga ang Ginoo magdala og espada, matud pa sa ibabaw sa yuta, ang usa ka grupo magpili og usa ka magbalantay. Unsa man dinhi usa ka magbalantay nga gigutan diha sa Ezekiel 33 1 hangtod sa 11. Now mga igsoon atong tun-an diha mga igsoon, nag-ingon diha mga igsoon sa bersikulo 1 nga nagpili gayud o sa bersikulo 2 magpili gayud sila og ipahimutang siya nga ilang magbalantay. Now ang atong tun-an diha karon mga igsoon, usa ka magbalantay. Usa ka magbalantay nga diin adunay kadako nga katungod ni ini nga mao nga pundok. Now karon mga igsoon, unsa man ang ato nga kinabuhi karon isip nga Kristohanon. Isip nga Kristohanon, isip nga nag-alagad sa Ginoo, isip nga magtotoo, isip nga nagtuon sa Biblia, isip nga nagtagad sa pulong sa Ginoo. Kita usab mga igsoon, usa ta nga magbalantay ni ini. So unsa may gamit sa magbalantay mga igsoon? Matod pa diha mga igsoon. Sa bersikulo 3 nag-ingon sa bersikulo 3 mga kaigsunan, kung sa diha nga makita niya sa espada nga moabot sa yuta, hoypo niya ang trumpeta og pasidan-an ang katawhan. So nagpasabot day mga igsuon
nga ang gamit dahil niini nga mao nga magbalantay sa diha nga makakita siya sa espada mga igsuon nga sa mga katawhan nga diin nga adiha sa palibot mga igsuon once nga makakita sila kontra mga igsuon kini daing usa ka magbalantay ang iyang trabaho ani mga igsuon mao ang paghuyop sa trumpeta. Ang trumpeta mga igsuon mo'y usa ka butang nga gamit mga igsuon nga diin iginighuyop sa mga magbalantay ang tanang mga katawhan mga igsuon mapasidan-an nga dunay kalaban, dunay kontra, dunay pagsulay nga umaabot sa mao nga pundok. So mao na mga igsuon ang usa ka magbalantay usa siya kadako nga kasaligan nga diin ang katawhan mahiagom gayud kung dili siya mahimo nga mahimo siya nga kanang magmatngon sa iyang pagkabagbalantay. Sumo na mga igsoon importante kaayo mga igsoon nag-ingon diha nga ang trabaho niya paghuyop gayud sa mao nga trompeta isip nga pasidaan sa mga katawhan. Now karon sa atong nga kinabuhi mga igsoon ato ning i-apply sa kinabuhi. Karon ang mga katawhan karon sa kalibutan mga igsoon. Nasayod kita matag-usa ka nato adunay mga pagsulay. Aduna kitay mga kalaban nga di nato makita, mga daotang espiritu, mga pagsulay nga di nato makita. Isip nga Kristohanon mga igsuon, karon nga mga panghitabo sa atong kalibutan, isip nga Kristohanon, isip nga magbalantay, isip nga gitugyanan sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana mga igsuon, kumusta man? Imo bang gihuyop ang trumpeta didto sa mga katawhan aron pahibaw-on sila sa kamatuoran ug ang Ginoo gayon mubalik diri sa kalibutan? Sumunod nato karon mga igsuon, ang trumpeta nagsimbolo kana mga igsuon mao ang pulong sa Ginoo nga kung dili nimo budyongon ang imong trumpeta sa pagsulti dito sa uban, alaot gayud ang mga katawhan nga diin wala kay bawas sa kamatuoran. Mo na kailangan mga igsoon atong tun-an karon ni kagabion. So ni kagabion mga igsoon, ang bersikulo 4 nag-ingon di mga igsoon, unya bisan kinsag kadto nga nakadungog sa mao nga trumpeta sa tingog sa trumpeta og dili manumbaling sa pasidaan kung ang espada moabot na og magakuha kaniya ang iyang dugo anha sa iyang kaugalingon nga ulo. Mo nang importante kaayo mga igsoon nag-ingon diha usbon ako pagbasa bion nya bisan kinsa kadto nga makadungog sa tingog sa trumpeta og dili manumbaling sa pasidaan kung ang espada moabot na og magakuha kaniya ang iyang dugo anha sa iyang kagalingon nga ulo. Sumo din ay giingon diha mga igsuon nga ang ikaw nga tawo nga magbalantay o ikaw nga tawo nga Kristohanon, ikaw nga tawo nga nahibaw sa kamatuoran, kung dili gali ka musulti kanila, unya dili sila maminaw usab mga igsuon sa imong pagpasidaan nila, ayaw kabalakan ni ana. Basta ang importante ni ana mga igsuon, gisultihan nimo sila, giwalihan ninyo sila, ato silang gipaybaw sa kamatuoran. Kung dili magad sila maminaw mga igsuon, mo na giingon di mga igsuon, sila gayud paninglan sa ilang kagalingon nga dugo. Mo na isip nga Kristohanon, isip nga nagsimba, isip nga magbalantay, nga gitugyanan ka sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang imong buhat mga igsoon mo ang pagbudyong nimo sa imong trumpeta. Ang trumpeta mo ay simbolo sa pulong sa Ginoo. Na kung di na sila maminaw mga igsoon ang mga katawhan nga imong gisultian, ayaw kabalaka mga igsoon. Kay mahitabo gayud ang tao nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo, inigpasidaan nimo kanila og inigpasidaan sa mao nga magbalantay og dili gali na maminaw ang mga katawhan nga naa sa imong palibot nga imong gistoryahan, ayaw kabalakan niini mga igsuon. Kaya ang ilang kaugalingon nga dugo maoray paninglon sa Ginoo. Mo na usa ka dako nga bugat nga responsibilidad man nga igsuon, isip nga balantay o isip nga Kristohanon, nga kita gayud mga igsuon nga gitahasan niini sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa 5 mga igsoon sa bersikulo 5 nagingon siya nakadungog sa tingog sa trumpeta og wala manumbaling sa pasidaan, ang iyang dugo anha kaniya. So gibalik sa 5 mga igsoon, ang iyang dugo anha kaniya kay kung nanumbaling pa siya, maluwas unta niya ang iyang mga kalag. Ang iyang kalag. So ang tao day mga igsoon nga inigbudyong nimo sa trompeta, inigmensahe nimo sa mga tao nga diin imong giminensahian sa palibot og nagsulti ka kanila og dili gali magpasidaan o dili gali sila maminaw sa pasidaan nato mga kaigsunan o sa mga tao nga nagsulti kanila sa pulong sa Ginoo. Kining mga tawhana mga igsoon matud pa dire ang iyang dugo anha kaniya. Dili kagayon paninglon mga igsoon. Kay nga naman, kay kung dili siya manubaling mga igsoon, nan maluwas unta tay
ning mga tawhana o maluwas unta dinhi ang mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Pero di gis lang maminaw mga igsoon, mo nagiingon diha. Kay wala man manumbaling di ay mga igsoon. Sila gayod wala gayod kaluwasan mga igsoon. Muna sa atong kinabuhi mga igsoon, samtang napang kaluwasan, atong sultian ng mga tao nga wala kay bawas sa kamatuoran. Aron mahatagan nato silang paglaom nga diin kita makahatag gayud nila sigasigiruhan diha sa kaluwasan sa tiilan sa Ginoo. Dili kagabion mga igsoon matur pa diri, maluwas unta ang mga tao kung maminaw pa lang unta. Pero karon mga igsoon dili nagpasabot ka ng mensahe ko ani nga naghukom ko, kung dili nagpahimangno ta mga igsoon kay mauna importante nga kita makabaton gayud kaluwasan. Kung adunay mga tao nga musulti kaninyo ug kanato tanan mga igsoon nga napuyo nini nga kalibutan, kinahanglan gayud nga maminaw ta mga igsoon. Kay ang pagsulti sa pulong sa Ginoo usa ka giya nga tingagtikanganan paingon dito sa langit nung pulianan. So bayon mo na mga igsoon, ato gayud tun-an, ato gayud isipon nga ang pulong sa Ginoo usa ka gamit gayud nga requirements para kita makamit dito sa ato nga Dios nga naa sa langit. So ning kagabion mga igsoon atong padayonon sa size nagingon dia, apan kung ang magbalantay makakita sa espada nga moabot og dili huyopon ang trompeta og ang katawhan dili mapasidaan og ang espada moabot og mukuha sa bisan kinsa nga tawo gikan sa tiliwa niini, siya ginakuha sa tiliwala sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo paningon sa kamot sa magbalantay. So mao po nay nakabugat diri mga kaigsunan. Mao sa nay nakapait diri mga kaigsuonan nga kung ikaw usa ka nga magbalantay, isip nga Kristohanon, isip nga nagkupot sa mao nga tingog sa pulong sa Ginoo, kung dili gali na nimo huyopon ang imong trompeta karon mga igsuon, mo nay ginaingon mga igsuon, kung wala nimo pahimangnuoy ang mga katawhan nga naa sa imong palibot, mo nay giingon diha mga igsuon, ikaw nga magbalantay, ikaw nga Kristohanon, ikaw nga nahibaw sa kamatuoran, kung dili gali nimo ipsangya ang pulong sa Ginoo, matod pa diri mga igsuon, kung dili na nimo hipon ang pulong sa Ginoo, ikaw o ako gayud mga igsuon nga nakahibaw sa kamatuoran, paninglan ta sa dugo niini nga mga tao nga di maluwas mga igsuon sa katapusang mga adlaw. Muna mga igsoon, bugat gayud kini nga responsibilidad. Dili ni basta-basta mga igsoon nga maingon lang ta nga akin ni nga responsibilidad, wala ra ni okay ra kaayo ni. Wala ra ni muluwas ang Ginoo. Okay ra kay usadido sa Ginoo. Pero og imong basihan mga igsoon, matud pa diha mga igsoon nga kung ikaw nga nakahibaw ka sa kamatuoran ug dili gali ni nimo ipaybalo sa uban, matud pa diha mga igsoon, ang imong kasalanan madangat diha kanato sa mga tao nga hibaw sa kamatuoran nga wala musulti dito sa uban. So paningnan ta sa dugo mga igsoon, mo na importante diha nga musangyaw ta, musulti ta sa pulong sa Ginoo. Halimbawa do na kay mga amigo, amiga, relatives, mga silingan ug uban pa nga wa makahibaw sa kamatuoran mga igsoon. Unya di nimo pahibawon diha sa imong sa imong nahibaw-an. Ang mahitabo diha mga igsoon, dili gali ka mobudyong na ini mga ana imong trumpeta nga gikuptan karon. So ang mahitabo niini mga igsoon, sa katapusang mga adlaw, kita nga nahibaw sa kamatuoran, paninglan jud ta sa ilang dugo. Ug ang kasalanan mudangat kanato mga kaigsuonan. So kini nga bersikulo mga igsuon, usa kini nagpahimangno kanato nga ang bugat nga responsibilidad anaa gayud sa mga tawo nga nahibaw sa kamatuoran. Ikaw gayud mga igsuon nga gitumbok sa Ginoo, ikaw gayud ang gitumbok sa Dios nga sa pagbudyong sa trompeta diha mga igsuon. Og sa city mga igsoon nag-ingon diha, busa ikaw o anak sa tao. O gibalik na po din sa city mga igsoon, busa ikaw anak sa tao. Gibutang ko ikaw nga usa ka magbalantay alang sa balay sa Israel. Tungod niini pataling hugi ang pulong nga sa akong baba og ihatag kanila ang pasidaan gikan kanako. So sa city mga igsoon, klaro kay nagsulti din mga igsoon sa versikulo 7. Nag-ingon ang Ginoo, busa o anak sa tao. Klaro kayo mga igsoon, gaingon dia, busa anak sa tao. Gipili ko ikaw nga magbalantay. So ikaw nga nahibaw sa kamatuoran mga igsoon, gipili ka sa Ginoo nga isip nga magbalantay. Klaro ang gigon, busa anak sa tao. Gipili ko ikaw nga usa ka magbalantay, patiling hugi ang pulong sa akong baba, matod pa ni Ginoong Hesus, og ihatag ang pasidaan didto sa mga katawhan. Isip nga magbalantay mga igsuon,
og dili gayud gali nimo budyongon ang imong trumpeta. Ang budyong sa trumpeta mao ang pulong sa Ginoo nga isulti nimo didto sa kadaghanan. Kung dili gali ta magtagad ni ini mga igsoon, matud pa di mga igsoon, wala igayod ikaw magpatilinghod sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw naminaw kanini nga video mga igsoon, wag gyud ko lain ikasulti ni mga kagabion mga igsoon, mao ang pagpatilinghod sa pulong sa Ginoo. Ikaw nahibaw ka sa kamatuoran, ako nahibaw ko sa kamatuoran, kita nahibaw ta sa kamatuoran. Busa mga igsoon, bisag unsa pay atong sikta sa atong religion, bisag unsa pay naa sa ato ang pundok mga igsoon, ang importante diha nga ikaw nahibaw ka sa kamatuoran, musangyaw gyud ka didto sa pulong sa Ginoo didto sa mga katawhan. Kay nag-ingon diyo ang Ginoo, busa ikaw o anak sa tao. Klaro nga pagkasulti mga igsoon, patilinghogi ang pulong sa akong baba. So klaro mga igsoon, ug ihatag kanila ang pagpasidaan. So mao din na mga igsoon, kailangan pasidan-an nato ang mga tawo nga wa kay bawas kamatuoran. Wala ning kagabion mga igsoon, magmat ngon gayud kita. Kita kay nakadungog na tayo nga mensahe, ato gayud tagdon mga igsoon. Kay importante kaayo nga mapasidan-an nato ang mga tawo tungod sa mga ato nga nagsubahan karon nga mga panghitabo sa ato nga palibot mga igsoon. Og sa bersikulo 8 nag-ingon diha mga igsoon, sa diha nga ang tawo moingon sa dautan, o dautan nga tawo, ikaw na ang pagkapatuod nga mamatay gayud, o ikaw dili mosulti sa pagpasidaan sa tawong dautan gikan sa iyang dalan. Kanang tawo nga dautan nga namatay gayud sa diha sa iyang kasalanan, apan iyang dugo paningnon ko diha sa imong mga kamot. Mapunay naka delikado di mga kaigsunan nga kung adunay tao nga dautan, adunay tao nga makasasala, adunay mga tao nga wala magtagad sa pulong sa Ginoo, adunay mga tao nga imo na sa imong mga palibot, sa imong mga lugar, sa imong nga kasilinganan, mga barkada uban pa, kung mamatay sila mga igsuon nga dautan nga pagkatao, halimbawa dili man gyud wala magitaw nga makaingon ta nga kitang tanan perpekto ta, wala sa kumingon nga perpekto ko, apan aduna may mga tao nga lahi gayud og binuhatan mga igsuon. Ang nakapait diya mga igsuon nga kung kining mga tawhana mga matay di ay ni ang mga dautan, unya wala na to mapasidan wala na to sila mapusulti wala na to sila ma-warning wala na to gibudyo ang trumpeta sa pulong sa Ginoo dito sa mga tao nga nasa atong palibot. Kung kining tawhana mamatay sa ilang pagkadautan, nan ikaw o ako nga wala nahibaw sa kamatuoran nga wala magsulti anak kanila, ang ilang dugo matod pa di mga kaigsuonan, kung dili gayud kita magpasidaan nila, ang ilang dugo paningnon gayod sa ato nga kamot. Sumo na mga igsuon nga dili day basta-basta mga igsuon, isip nga Kristohanon, isip nga magbalantay, tupatingugon nato ang ato nga trumpeta. Ang trumpeta mga igsuon mo ang pulong sa Ginoo nga isangyaw nimo didto sa mga tao nga wala pa mahibaw sa kamatuoran. Mo na kagabion mga igsuon atong padayonon sa bersikulo 9. Apan kung ikaw magapasidaan sa taong dautan mahitungod sa iyang dalan sa pagbiya niini, og siya dili matulikod sa iyang dalan, siya mamatay gayud sa iyang kasalanan ug galing gipagawas mo ang imong kalag. Sumao na mga igsoon nga kung nakasulti ka, nakapasidaan ka sa mga tao nga dautan, kay di kita tanan dili man ta perpekto, lailahi man tag mga binuhatan. Pero matod pa di minsan ko adto mga tao nga dautan unya nasultihan nimo ya di gyud siya mobiya ni ana. Amo na giingon di mga igsoon nga di gyud siya motalikod sa iyang pagkadautan, di gyud siya motalikod o di gyud siya maminaw. So mamatay siya tungod sa iyang kasalanan, ang imong kalag gawas nun kani ana mga igsoon. Gawas nun kani ana kay nisulti naman kanila, wa sila maminaw, wa sila manumbaling. So ang imong buhaton ng igsoon gawas nun kani ana. Mo na importante kayo mga igsoon ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Now sa bersikulo 10 nagingon ni, o ikaw anak sa tao, sumulti ka sa balay sa Israel, mao kini ang imong isulti nga magaingon, ang atong kalapasan ug atong mga sala ania kanato, og naghilis kita diha kanila unsaon taman pagpangidabuhi. Mo na mga kaigsunan, sa panahon sa mga Israelites mga kaigsunan, adunay mga binuhatan usahay sa mga Israelites mga igsoon usahay nga di masabtan. Mo na nag-ingon di mga igsoon, balay, sumulti ka sa balay sa Israel, isulti kini ang atong kalapasan maoy
ang atong kalapasan o ang atong mga sala ania kanato. Matag usa kanato mga kaigsunan nakasala kita. Matag usa kanato nakahimo kitag mga butang nga dili maayo. Matag usa kanato nakahimo kitag butang nga dili nato masabtan usahay mga igsoon. Tungod kay ang atong kinabuhi karon, ang atong panahon karon, gabi na kayo kalisod. Pero matod pa din mga kaigsunan, kung magpadayon naman lang dita ni ini nga binuhatan, matod pa din unsaon man nato pagkinabuhi isip nga Kristohanon. Mao na mga igsoon, importante kaayo nga ikaw karon o ako karon nga naibaw ni nga kamatuoran. Importante kaayo mga igsoon ang pagsulti didto sa uban. O ang bersikulo 11 nag-ingon di mga kaigsunan. Umingon ka kanila, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Jehova. Ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan, apan mutalikod ang dautan gikan sa iyang dalan og mabuhi. Matod pa di mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo nga dili gayon malipay ang Ginoo kung ang tao dili mutalikod sa iyang pagkadautan. Apan kung ikaw o ako, kitang tanan, kung mutalikod tas pagkadautan, matod pa diya mga igsoon, kita gayud mabuhi diya sa tiilan sa Ginoo. Matod pa dunay advice din mga igsoon, alam ka natong tanan. Matod pa, bumiya kamo gikan sa inyong dautan nga mga dalan, kay ngano man ang pagpakamatay kamo o balay sa Israel. Kita tanan mga kaigsuonan, gina-advisean ta, biya nata sa ato nga pagkadautan. Biyaan nato ang tanang kahilayan, biyaan nato ang butang nga dili iya sa Ginoo. Kay ang Ginoo gayod dili malipay sa mga tao nga nagbuhat og dinautan. Bahala kung sa ta ka makasasala mga igsoon. Dangob gyud sa Ginoo. Kay importante kaayo ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ang pagtagad sa pulong sa Ginoo. Katapusan nga bersikulo mga igsoon nag-ingon diha sa Revelation chapter 14 verse 6 kapitulo 14. Pinadayag o Revelation chapter 14 verse 6 and 7. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach. So kung imong tagdon mga igsoon, ang ginaingon da, and then I saw another angel flying the midst of heavens, having the everlasting gospel to preach. So ang giingon diha mga igsoon sa Revelation, everlasting gospel. So meaning mga igsoon, walay katapusan gayud nga balita. Nga iminsahe. Naabaday katapusan mga igsoon, o naabaday everlasting nga mahuman dayon. So why kahumanan? Sumo na ikaw nga magbalantay, ikaw nga naminaw sa, ikaw nga nakaibaw sa pulong sa Ginoo, matod pa diha everlasting gospel to preach the word. Ipsangyaw ang pulong sa Ginoo, kay ang giingon diha everlasting gospel man. So nagpasabot mga igsoon, walay undang, walay hunong nga pagbalita. Og sa 7 na giingon siya, saying with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Ang hukom sa Ginoo mga igsoon umaabot. Padulong mga kaigsuonan sa katapusan nga mga adlaw. Muna nga fear God, kahadloki ang Dios, og simbaha gayud siya. Kung aduna kay kahadlok sa Ginoo mga kaigsuonan, nining kagabhion, I hope nga maminaw ta atong tamdon ang pagtagad sa pulong sa Ginoo. Kita usab nga nibaw sa kamatuoran, atong isulti. Kay matod pa diya sa versikulo 6, everlasting gospel. Sultihan na to nga ang mga kaaron ang mga katawhan na nasa palibot o kita ang mga tao nga napuyo sa kalibutan, magbaton kita og kahadlok sa Ginoo. Ang pagbaton og kahadlok sa Ginoo mga igsoon, usa ka butang nga bulawanon na aron ikaw makagpuyo gayud didto sa langit ng pulianan nga giandam sa ato nga amahan. Subusan ni kagabion mga igsoon, mao kana akong mensahe. Salamat sa pagpaminaw, salamat sa mao nga oras. Hinaot pon ta mga igsoon inyo kini pagtagdon, inyo kini tagaan og pagtagad ang mga mensahe ayaw kalimti sa Ezekiel 33 versikulo 1 hantod sa 11 og ang Revelation chapter 14 verse 6
So daghang salamat mga kaigsuonan, maayong gabi o God bless ka natong tanan.